Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Nasyak sa kurasunda nga no. Ilang ipapos po na blessings. Tungod din nila ni ng Koryong Sandra. Tao-tao naman din nga wala ko'y kontak niya. Kumusta na ka siya? Focus lang yung una ko sa akong trabaho. Dili pwede nga madistract ko ng panahon na. Dili na komedya ang responsibilidad nga gihatag sa kumpanya nako. O dili pwede nga mapalpa ko bisan kamay. Wa unay personal affairs. Wa una kukiya. Wa una. Focus sa trabaho. Focus. Ma, Oh, unsa manak? nagpadaprin na lagi na si Lolo. Murag, wa lagi na malingaw. Paglakaw sa pare ganina, nakabantay ko. Nagpasuok na yun siya. Aw, naguna-huna man na siya nila ni nang Kuring og Sandra. Ayaw na lang nagtagda si lolo nimo. Naay mga bagong nangabot nga bisita, oh. Ati man na sila, nak. Okay, ma. Lo, nagpasuok ka man gud. Ay, okay. Okay ra po. Way problema. Nalingaw naman sab kong tanaw sa mga bisita. Wa man ka moduol sa imong mga amigo. Yan ako gikan nila. Sige lang, ako na silang balikon. Sorry, Lo, ha. Wa matuman imong hangyo nga ipos po ng blessing. Way problema. Kasabot naman ko. Unya, inig panglakaw sa mga bisita, Lo. Mag-istorya niya ta. Ha? Ay, salamat. Nang lakaw na gyud sila. Makapahuway na ko. Ay, sakita na sa kong likod, uy. Wa man ko magdahong nga ingon adto kadaghan ang atong bisita. Abi gyud na akong makuwangan ang pagkaon. Ipahuway dayon na. Nya, haplas isap. Nagkatuog juga da. Nakalakaw sila yung tanan. Unsa man kang orasa mo balik sa kondo, nak? Dinhira ko matuog ron, ma. Aw, maayo hinuon. Sa'yo lang niya ako mulakaw, ugma, kay mag-andam ko para sa pag-report sa bagong trabaho. Onya, makatog ka kahag sayo nga nakatog ka naman? Okay ra, ma. Usa man itong imong giingon kaniha nga mag-istorya ta edik paglakaw sa mga bisita. Oh, Bahin sa usa may atong istoryahan. bahin ni mo, Lo. Bahin ako. Usa may bahin ako. Ngano di ay, nak? May problema? Dili man problema, ma. Concern lang kung Lolo ba. Inausa ba di ako? Nakabantay mga kunin mo ganina, Lo. Masulubon yung kayo ka. Di ba kayong anak kung doon na tayo hikay-hikay? Oh. Unsa man, Lo? Gusto kang mamahitan ni ng kuring? Nayabag! Anong nayabag man, Lo? Agang! Anong mag-escort ka man sa dana? Anong mamayan magkukuring? Aron magpakasal na mo. Ug di ka na mingaw niya. Ha? Dili ba? Si Lola kuring man ang hinungdan nga wa kay gana ganina? Oh. Wa mo tingog. Silence means yes ra ba? Pasalamat kang gikan ka sa abroad ko kay. Kay kung di pa,
Dukdon tayo ka. Mao? Duklong ko na kong lulo. Ay, mupahuway na ko. Kamu na lang pag-istorya diha. Oh, Oh, ha? Ha, yawa. Giwak outan kang Lina. Kibaw ka kuki. Kami skuring. Stable na mi. Wa may relasyon. Pero nahibaw ming bililhon para namo ang usag-usa. O kana igo na kana para namo. Wa nami mangandoy nga magpakasal o magtipon sa pagpuyo. Oh, tinuon nga naghandom ko niya kaniya. Pero mas labi na kong gianugnan mao ang higayon unta nga magkita mo ni Sandra pag-usap. oh, Mao kanay tinuon ko kay. Tungod kay hangtod karon. Kamis mama ni mo nang hinaot pagyapon mi nga magkabalik mo ug magkadayon. lo. Ay, matugog sa'yo. Dili pwede nga malate ko, ugma. Excited na ko, ug danas ang kakulba. Under direct supervision, rabada ko sa bagong executive. Lord, ma-foreigner man siya o dili. Buutan lang siya. Kana lang, dili ko ma-pressure. Oh, ay! Ay, nung sa naman taon ko eh. Kadali na ba na ako makuyawan? Ay, noong samsat ko nga, nakuyawan ko sa ringtone. Si Lola ra ba din nga nawag? Lola? Kumusta nang panagkita ninyong koke? Ha? Neto magkakas blessing. Hala, wa man gud ko mo adto. Libalibad baya ko. Kay bawo baya ka ana. Wag yun di mo sa bangimong hunahuna. Nag-prepare ko para ugma la. Importante kayo mo mga trabaho sa opisina ugma good. Matog na gani ko ron taod-taod kay need ko mo sayo sa opisina. Naila, sige. Dili na ako mga istorbo. Mura to'y akong toyo. Matog na sad ko karon. Bye-bye na. Ay, Lola, gyud uy. Nagdahom pa man gihapon. Muadto gyud ko nga. Wa na magkanito maghandom na ako. Wa magid kani pangumusta unya. Muadto gyud ko. Abi pa lang hangol ko niya. Kung wa na siya ipakina ko, wa na sad ko ipakiniya. Doon sa naman ko. Di naman yung kong katuog. Tungod ka kay nakatuog ko kanina. O tungod sa gisulti ni Lolo. Kamis mama ni mo naglaong pagyapon mi nga magkabalik mo ni Sandra ug magkadayon. Lisod ang gusto niyo mahitabo, Lo. Una sa tanan, mawawala ko ni Sandra. So sa taas nga panahon, wa ako makontak niya. Ug siya sad, wa mo kontak na ako. Dito rin tingali mi kutop. Dito rin tingali. God. Wa pagit ko makatuog. Lola, sad uy. Ganun magsige pag yung kiss ko tatutunghan na. Ni-try magit ka ni ko nga. Di na maghuna-huna niya. Painumduman kita. Ang sanang orasa. Musayo pa kong mataog ma. Lord, pakatul ka na taon ko, bi. Pakatul ka na ko. Ang ating nakaraan, hindi Oy, wato mouse cookie. Ay, wa na tay. Nagdali man tog adto sa kondo kay ito aman iyang mga gamit didto. Unang adlaw bayaron sa iyang bag-ong trabaho. Bisan og taas ang iyang posisyon, dili gud mahimo nga malate siya. May sagani ang motor kay ako yung gigam. Mong iya yung nagamit. Mao gyud. Sige tay, mga una ta. 1, 2, 3 lang yun akong pagkaligo ron. Kung saong apik na mas oras. Karong kataod, mabot nung sakinan nga makuha na ako. Ay, wala na tayo pagwapog maayo. Hinoon. Gwapo naman yung kudaan.
Murag buntag na magid ko ato nakatog. Mo inom na lang kay kog kape nig abot sa opisina. Lord, hagikulpaan na sad ko. Lord, ayaw lang yung taon ko taga-igamo nga tigri ha. Kada lang buutan, Lord B, please. Oh. Uy, wala. Nagbangga ng naasunahan? Patay. Ma-traffic ko ini. 10 minutes to 8. Hapit yun na. Pero at least, wa pa dyan kumalate. Ay. Welcome sa bagong posisyon. Bagong responsibilidad. Lord, na-late na gyud ko. Maayo lang utang understanding lang bago na kong boss. Ay, patay na gyud ko ini. Oh, ay! Thank you. Thank you ninyo. Manasan ako, uy. Napatol pa gyud ko. Uy, Sandra! Ganong karon pa man ka? Bago na gid na human ang meeting. So, uwa na sila sa conference room? Wa na. Ato na ka diretso sa office of the VP for Operations. Foreigner, Monique? Pinoy. Pero, gwapo. Mao ba? Ay, maayo lang ko tagdili istrikto, uy. Sige na, pagdali na dito. Upat ang directly mo report na ako. Pero, dulo pa ang akong na-meet. Absent ang usa? Or na-late lang? Pero ngiga niya, no? Nahibaw siyang karon ang pag-abot sa mga bagong executives. Nagpa-late good siya. Ay, be. Ako galing i-check ang ilang mga names. Oh. Mau na tingalin eh. Wa palibak. Come in. Sir, good morning. I'm really sorry for... Sandra? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!